Murag yung matintal magtan-aw ng gabundo nga kwarta. Wa siya maghuna-huna nga kini di ang kwartang daghan kaayo, minilyon, binilyon, trilyon usahay. Dili na iya kung dili sa 120, more or less 120 millions ka mga Filipinos. Sa atong unang pagbasa, apil na sa dinhi sa atong ebanghelyo, mga igsuon, gi pakita gyud ang tinuod nga hustisya sa Ginoo. Atong timan-an nga ang Ginoo nag-ingon, "My way is not your way." Ang iyang pamaagi lahi gyud sa ato. Mao na ang iya sang paggamit sa hustisya dili sad po parehas ato. Example, sa unang pagbasa niingon dinhi ang taong buangon, dautan, unya magbuhat og maayo, kalimtan sa Ginoo ang iyang mga nahimong dautan ug malangit siya. Nya ang tao sang buutan, matarong, mobiya sa iyang pagkamatarong unya mobuhat og bisag usa lang kabuok dautan, unsa man sa himuos Ginoo? Iya sang kalimtan ang iyang mga matarong nga buhat ug maimpirno siya tungod sa iyang buhat nga dautan. Unsa man na? Hustisya na or inhustisya? Wa mo kibaw. Para nato, inhustisya gina. Sunan ka, ako pari, nagbinuotan og maayo, nya pagdayon akong kamatay, nakapangasaba lang ko sa sakristan, maimpirno na ko. Nya ang sakristan noon nga bakakon kay tanan, nakapangayo lag sorry pagpangasaba nako, malangit na noon, kadakong dimalas ana, no? Pero mao man gina ang pamaagis Ginoo. Unsa may hinungdan? Tungod kay ang sala iya na siyawa. Kung ato ganing padayonon ang pagpuyo diha sa sala, ang yawa mo'y atong gisunod. Kung mamatay ta nga nagbuhat anang maong sala, pasabot namatay ta nga kuyog sa yawa, ang masag ibutang tas langit. Ang Ginoo di man na mamugos, di man ta niya snatch gikan sa higot sa yawa. Kay kana manggong yawa, mga igsoon, basta mao na gani nay makakupot nato, mura na siya kuko sa agila. Maglisod na jud kag kabuhi. Mura sa na siya taga, nganong taga ba? Maglisod na gyud ka og kabuhi. Mura sa na siya litag nga inig kahigot na sa imong tiil, makuha na ka inig labtik o nahigot na ka sa imong liog, din agyod ka kabuhi. Mao na peligro kayo ang sala kung atong i-entertain. Og unsa may mga level sa sala? Dinhi sa atong ebanghelyo, gisulti ni Kristo, makasala sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Mao nang ingon siya, ginaingon nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. O, buhat na imong gipatay. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao, masuko di apa na sa imong hunahuna, dad-on ngadto sa maghuhukom. O, pareha rag silot, taralon sa hukmanan. Ang maghingalag kwanggol, o, sa manang hingalan, words, maghingalan og kwanggol sa iyang isig katao, taralon gyapon ngadto sa labawng hukmanan. Bisan gani kuno ang moingon buang ang iyang isig katao, malagmit nga mamiligro sa kalayo sa impyerno. So, ang level sa pagpakasala, hunahuna, pulong ug buhat. Kung maghinulsol sa ta, kung magbuhat sa tag maayo, magbuhat sa ta og maayo, magsulti og maayo, maghuna-huna og maayo. Muna dili pwede nga karon panahon sa eleksyon. Ang ato mga kandidato, mga buutan man kaayo na sila. Buutan gyud kaayo. Sige, panghatag, lamano, mao na ilang buhat. Mga pulong ana nila, purting nindota, tamis kay tanan. Siging pasalig, mura jud kunuhay sila na nahigugma gyud kay nato. Pero wa man ta katugkad sa ilang hunahuna nga kuara day na panglingla ra ba, pangilad ra. So ato ginang subayon ang tinuod nga matarong ug ang tinuod nga dautan, ang iyang pulong ug ang buhat ug ang hunahuna mag-uban gina. Nya unsaon nato pagkaila sa usa ka kandidato nato ron, senador hangtod sa konsehal, nga maayo gina siya, nga ang ilang gibuhat karon maayo man, sige pangumpanya, ang ila sa mga pulong maayo man? Unsaon nato pagkahibaw sa ilang gihuna-huna? Atong subayon ang ilang track records. Wa ba na sila yung mga gipangsaad sa una, labi na gini mga karaan nga mga politicians? Wa ba na sila gipangsaad, gipangsulti sa una nga wa nila buhata? Matud pa ni Kristo, ang tao mailhan gyud sa iyang binuhatan. Mao na atong subayon aron mahibaw-an nato ang ilang hunahuna. Kapila naman na sila ni saad, natuman ba? Kung natuman, pasabot kining iyang gisulti karon tinuod ni. Kay iya naman ang napamatud-an sa iyang niaging termino ug unsa nga posisyon niya sa katilingban, napamatud-an naman. Bisag kini mga bag-o-bag-ong naong dinhi karon, na naman na sila mga agi sa ilang mga naasaynan nga mga katungdanan sa katilingban. Atong tan-awon kung nagtukma ba ang ilang pulong, ilang buhat, ug ang ilang gisigihag buhat. Muna atong pamalandungan kining duha ka teams man ni, Team Marcos og Team Duterte. Atong tan-awon kinsa nila ang mas kanang duna gyud bay track record nga nagpakita nga ang ilang pulong ug ang ilang mga buhat nagkatugma gyud samtang naglingkod sila sa ilang katungdanan sa katilingban. Kay kani manggong kwarta, mga igsuon, mao gini ang dako kaayong apan. Kaniro mga politicians nga may kay motabi, bisan gani kaming mga pari, kusog man kay ming motabi gyud nga ako nagpari gyud ko, wa ko nagminyo kay moalagad gyud ko sa katawhan. Pero inigsod nas kolektang porting daghana, mga donations porting daghana, usahay kaming mga pari makaana gyud mi, ako may naghago ani, isod ko ni bulsa eh, ana ba? Mausad na ang mga politicians, may kay na sila mo pasalig, nindot kayo, pero makalingkod na gani og gahom, maka panag-iya na gani og gahom nga naa diha gatubod ang kwarta, naa diha gisalig ang buhis sa mga Filipinos or sa katawhan, murag yung matintal magtan-aw ng gabundo nga kwarta. Wa siya maghuna-huna nga kini dieng kwartang daghan kaayo, minilyon, binilyon, trilyon usahay, dili na iya kung dili sa 120, more or less 120 millions ka mga Filipinos ang mugamit ana, ang nagkinahanglan ana. Pero ang mga taong mga politicians nga buangon, isod na nila sa bulsa, hatag-hataga na lang ta ginagmay. Mao na ato ng bantayan. Kinisang pagpanikas sama aning ato karong eleksyon, common man jud kay na naa diha ang tikas. Tikas vote buying, tikas kanang pag-change sa result. Dagdag bawas ang common kay diha or usbon ang election result. Murag gyapon nagnaas hunahuna. Mao na ang mind, labi na karon automated machine ang atong gigamit, automated counting machine. Wa ta kahibaw giunsa na dito pag-process sa ilawom. Hinaut unta maka-establish gyud og maayong check and balance in public nga makonvince ta ba, kay ato na lang ginang dawaton, labi na ta mga Filipinos, daghan gid nato ang mga. Dishonest. Ato lang ginang dawaton ba? Kinahanglan kitang mo presume nga naa gyoy mo attempt pagbinuang anang return or election returns or mga votes sa mga tao. Mao na himuan unta natog lig-on-lig-on, convincing nga transparent nga counting system. Mao na karon nagduwa gid nirong mga suggestions ug usa ra gyud makapahimo ani nga mahimo gyong dayag, Diyosnon gyud ang magkupot sa panudlanan, Diyosnon ang magkupot sa atong kanang gitawag natog tig-ihap, kanang COMELEC, Commission on Elections. Dili gani sila mahadlokon sa Ginoo, mahadlok ra na sila sa pipila ka mga politiko nga maoy mo hari kunuhay ngadto nila ug mao na na mabuhat na ang mga dautan. Timan-an nato nga kitang tanan gi-check sa Ginoo. Matod pas Ginoo diri, kung ang imong hunahuna nasudlan nagdautan, namiligro gyud ka sa kalayo sa impyerno. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, "Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay?" Unsa may timan-an sa Ginoo nga atong kalapasan? Kanang kalapasan sa hunahuna, pulong ug buhat. Ang Ginoo dili mo timaan anang atong kalapasan basta magbuhat lang kitag maayo. Bahala nagduna na tay past nga mga bati. Basta karon moingon ka, "Magbuhat na kog maayo," di na na niya timan-an. Apan kung mo insista, kanang gitawag mag stiff-necked or hard-headedness, magpagahi tas ulo, dili sa gyud ang Ginoo magpanagana og sa likway nato. Di ba? Murag Hebrew chapter 3 man siguro na nga niingon, gihisgutan diha nga niingon ang Ginoo, gahi silang mga ulo, nagpabilin silang magahi silang mga ulo, ug akong ipanaad, dili gid sila makasulod sa akong pahulayanan. Nya dunay dayo gisumpay, pero kinutlo man sana sa Old Testament, "Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing." "If today you hear the voice of the Lord, harden not your hearts." So yampo nato nga ato untang mga politicians ug ang ato mga nagkupot sa pangagamhanan sa nasod ug sa simbahan mapaminawon ug mapaubsanon nga mutuman sa sugo sa Ginoo. Lingi ako no na imong tupad. Ing na di ka gahig ulo. Ing na, di ka gahig ulo. Ana. Kini bitaw dining sige tag baligyag slot. Daghan man gyud kay ning atong mga followers. Ug tan-aw lang nato ba, subscribers nato. Pastilan ako makaana jud ko kani sila sobras katungaan ni naminaw man gid ni sa ako mga misa. Kibaw man gid ni silang naay baligyang slot. Pila ra gid nang 100 pesos. Mamalit lang gid unta ni, hurot man gid unta ni. Pero mo lagi kung karon makadungog kamo sa tingog ni Father Siano, unsa may tubag? Patig-aha yung kasing-kasing. Ah, sige lang, di man sa nasa inyo man ang opsyon, di man ta kasa kung naay options, pero kanindot unta nga maghimo gitag mga maayong buhat ang pagtabang. So, di ko ron ka-update ninyo sa atong slots, pero sige lang gyud tag palit. O basin ugma ato na nang ma-update. Manindog ta.